ka umatayo at dita den na gawaten nga iuray na tapi panagsugli sa ngalan ani ayan. Susuglim ditoy den na ikarim hanggang subli ka ditoy den na piyak ko iyur uray ka ay atin ko biyak ko Ipatpateng kami titin na pudno dumuken lalailo kadata ubiyag ko. Aragsak ko natungpad ti ara pa ako at tuya jakun umadayo dita den na usan datoy biyag ko anyan aragsak ko itantad ka intan ipapas ti iliw ta adwa agiyaman na itantad ka alawen biyak ko intan nagtalaysa ay atin ko biyak ko ipatpateng kami titi na pudno dumuken lalailo kadata ubiyag ko ay atin ko biyak ko ipatpateng kami titi na pudno dumuken lalailo kadata ubiyag ko dumuken lalailo kadata